Unang adlaw sa Pfizer vaccination sa Lapu-Lapu City gihugupan sa daghang mga tao. Base sa schedule sa Local Vaccination Operation Center, 1,200 lang ka mga individual ang nakaschedule nga bakunahan. Busa ang mga walk-ins ug ang mga naka-register na apan wala pa schedule, gipapauli lang una. Si Luan Miruntina sa report. Daw linya sa blockbuster nga pelikula ang gitason sa linya sa mga buot magpabakuna sa unang adlaw sa pagbukas sa Hoops Dome isip vaccination site. Sagad sa mga tao, daw nakalimot na usab sa physical distancing. Sa panigurong makasulod sa Hoops Dome ning unang adlaw sa Pfizer rollout sa Dakbayan. Usa sa mga mikugi og linya ang 81 anyos nga si Bernardina Quizon. Kun kaniadto nagduha-duha pa siyang magpabakuna, karon desidido na siya dungan ang iyang anak ug apo. Naniin pa ba lang ko ba nga muna daghan bang kuan karon? Pabaksing na jud ko kay para ta kagawas-gawas. Kung taas ang linya sa gawas, daghan na usab ang nakalinya sulod sa Hoops Dome. Gipasabot ni Attorney James Saison, deputy sa Local Vaccination Operation Center, nga tungod kay sensitibo ang Pfizer vaccine, gikinahanglang mutakdo ra sa gidaghanon sa vaccine nga mapagawa sa freezer sa gidaghanon sa mga tawo nga bakunahan karong adlaw. Aron mas paspas ang proseso, adunay upat ka mga medical staff nga gitahasan sa pag-premix ng daan sa bakuna. Aron ihatag na lang nila kini ngadto sa vaccination area ug diretso na kining ibakuna ngadto sa vaccine. Ug malikayan ang taas nga linya dinhi sa vaccination area. I-accommodate yun na to tanan, but doon na lang tayo i-follow nga prioritization. So, muna nga, di ta mo dawat og walk-in again because kinahanglan kabaw ta pila ang ato ang mabaksinan per day para di pod madaot ato ang vaccines. 600 lang ka mga vaccinees ang nakaschedule sa buntag, samtang laing 600 na usab sa hapon. Apan ang gidaghanon sa mga milinya sa buntag palang daan, milapaw na sa limit. Busa ang mga nakaparehistro na apan wa pay nadawat nga text sa schedule sa ilang bakuna, gipapauli lang una. Sama sa magtiayong Judeline o Francisco Robles. Namasin mi babasin di ay tagaan mi kay ingon sila basta doon ako na yung mga sobra. Mahatag mo na ang katubang dili mo tunga ba sa katong kiteksan nga wadi mo tunga. Mao na ang sobra ihatag to sa naa dinhi. Pero dugay pa man tingali. Amo uli lang sa mi. Aminado ang Local Vaccination Operation Center nga aduna pay mga improvements nga gikinahanglang ipatuman aron mas hapsay ang sistema. So, ngay tag-dispensa, but nakita na to ang at least nakita na nato ang problema. This afternoon, we will correct that, no. Mag-meeting me. Hopefully ma-open gyud ang auditorium this Monday. Na naman tay additional ready nga staffing personnel. Ang ako lang is ma-ensure na to nga unsay nahitabo this morning dili na mausab. Gibawal gid nato ang walk-in. Kinahanglan magpa-pre-register gid sila. At this time we have already 120,000 nga nagpa-registered. So sila makadawat gid na sila og schedule. Texan gid sila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirandina, Balitang Bisdak.